Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, mga tinahod nga ating paminaw, ikasubo nato nga kadtong mga naghulat sa drama, kaya naanda na natong paminawon. Dili sa gyud ninyo madungog tungod kay naa na may laing tulumanon nga atong ibutang no sa mga oras. Magsugod pagyud unta ning atong tulumanon ugma pagyud no kay naka-plug naman o nakakontrata man atong bag-ong tulumanon pitsa 1 pagyud sa Enero. Pero nasabutan namo didhi nga niining pagsugat nato no sa bag-ong tuig. Mohatag na ta og overview no sa maong tulumanon no. Parang inigsugod gyud nato ugma no sa ingon niini nga oras. Nanatay background ba unsa gyud ning tulumanon nga atong gibuksan no? Mo ato ning gituyo tungod kay ang maong istasyon usab klaro man gyud ning nahigugma natong tanan no. Nahigugma natong tanan kay dugay na gyud ning nag-alagad ning maong istasyon no sa RMN Dipolog and DXDR 981 AM. Usab sa FM kay naka-simulcast man sa atong FM 94.1. Usab di tuod no. Isang high-tech naman ni kayo atong istasyon. Makita og madungog usab ni no sa rmndipolog.weebly.com. Okay no, ang by the way no, karong tunggang gabi ato namang sugato ng laing tuig no, 2016 na pwede mo
mo contribute no kining atong overview. Kung gusto mo manawag atong hanyuon po diri no sa si Tax sa Pikas Lawak. Kung doon na mo'y mensahe no unsa inyong mensahe sa pagsugat no sa atong kinibang bagong tuig. Aniya pwede sa mo mangutanan ni Veritas through telephone line no o kung pwede si Tax o unsa inyong gustong mahibaw-an no unsa ning atong tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Samtang baabot sa inyong may contribution ba pinagi sa telepono kibaluman mo sa telephone numbers diri sa Armen Dipolog. Musugod na ta hinahinay no sa atong overview. So kining atong tulumanon wala ni makasentro lang gyud sa kanang gitawag na tug apologetics. Ibasin na guna-una mo bang tulumanon ni Veritas ko an region na dipinsa region na sa pagtuong katoliko larawan purgatorio Santo Papa sa mga santos mora man na iyang programa. No, sayop ta kung mo na inyong unahuna mabitaw gilahi na tug title kay dili ni siya parehas tug format no. Siguro naay mo parehas tungod kay namang gihapon ni apologetics no panalipod sa pagtuo no part naman yun na no sa atong misyon. Pero atong himuon diri sa mong tulumanon nga dili lang kay kana no. Tubag ni sa kana pong gihangyo pod sa akong nadunggan pod sa uban. No, gi-announce naman no sa intro atong plug-in diri no sa istasyon. Ining mga problema gyud nato sa tong kalibutan no. Of course tama na pod sa ato pong reflection na hibaw-an. Lamdag no kahayag gikan sa kahitasan. Isa magkainang mga problema na to, no, mga suliran, nato yung nag-ingon ako, Veritas, so mo isguti dito sa plug-in ka ng mahitungod sa kanang mga gugma-gugma o kanang love story. Pwede gyapon na. Pwede gyapon na, no? Kay kining mong tulumanon, pwede sa mo text na ako sa atong cellphone number, then hinoon, atangan lang din ninyo kanus anak ko may isgutan, no? Inyo bang love story ninyo, no? O unsay problema diha ato nang hisgutan din no kay lamdag man no kay kun atong mga kinabuhi no atong love story then murag daghang problema unsa diha mga unsa inyong suliran sa gugma pwede gyapon kinahanglan na siya og kahayag kay giisip pa nato ng kangitngit. So ang termino lang gigamit nato din lamdag dito sa usa nato ka programa no kahayag pero maura ba na kahayag o lamdag. Pero ang termino nga gigamit diri sa tulumanon lamdag. Mao na unsi atong lamdag sa inyong kanang mga kalibog sa inyong love story ninyo. Suwaya na to, no? Okay, mayon itag lamdag sa kahitasan, dala na gyud na tanan, no? Dala na gyud na tanan. Mga higala no, mga tinahod nga tigpaminaw, avid listeners sa Armen Dipolog. Dunay mga ginikanan god nga nasubo o aduna sila mga kanabang kalipog po sa ilang kinabuhi ba nga unta kwartahan man sila. Hapit mapalit nila ang tanang gusto nila. Pero naay mga butang sa ilang kinabuhi nga dili nila mapalit og kwarta. Dili na mabayran og kwarta. Kini ko nung kalipay. Ganang true happiness tinuod nga kalipay. Dili ko na mapalit. Dili gud. Ay, of course, atong pagtuo di magid mapalit ng tinuod nga kalipay. Kay sa na imong kwarta kung ang imong anak naglunang sa bisyo, sa droga, dili na mapalit og sapi. Usab kung nga itong kapikas, bisibersa, parang asawa kung ang usa nangaliwa na, doon na laing gustong ikauban sa kinabuhi. Di ba problema? Di na mapalit og sapi.
Usab mahisgutan diri kining atong mga pamaagi unsa gyud ang tinuod nga pamaagi pagsulbad sa kining for example kining droga. Igo na ni. Kay naamang ko'y uban pod nga medyo murag makakonvince pod nato nga pamaagi nga atong estudyo nato tawhanon ra pero makaikag og mura pod og naganoy kita no kitang katawhan sa maong sistema. Kana bang paglimpyo nato sa atong katilingban nga ipaagi gyud nato og kanang dugoon no. Naagali murag kuan jud na-attract ana. Na-attract ana nga kung dili madala ko no og kuan kining unsa ni kining balaod. For example kanang lisod kayo dakpon na ang angay dakpon. Mo resort na lang tag pamaagi nga bisag dili na nato subayon ang balaod. Para lang gyud malimpyo ang atong katilingban. Kasabot mo siguro mo kung siya akong itumbo ka na, no? Di lang ko mo specific kamo na ako mong hago-hagoon. Pero di mo mahago kung masabtan din nyo ang boat na kung ipasabot, no? Naiuban na murag para nako kuan ni siya, no? Sa akong pagtuo pamalandong tragedy ni siya, no? Dako kaining kasubo kung ang pamaagi na nga tawhanon mo imo patigbabaw over sa pamaagi nga Dios nun. Kanang lamdag sa kaytasan. No? Kay kung atong tanawon ang balaang kasulatan, no? Doon na may kanang gitawag og progress pag-uswag sa teolohiya. Unsay buot na akong ipasabot, no? Sa daang kasabutan, ang termino nga gigamit sa ilang sistema sa pagsulbad og mga kaguliyang ba panagsumpaki kanang ay say di ko kalitok dito anay puranay ngipon sa ngipon mata sa mata muna nga diya sa Old Testament di ba gihulagway nga naagyoy patay di ba o nga kung ang imong grupo giisip nga di na mao tinuod for example naay teolohiya diha nga description da sa Old Testament nga ang katawhan sa Dios pananglit Israelitas ilang buntugon ng ilang kontra pinagigig patay. Although kung mubasa ta og mga Catholic kuan ba kanang terma na komentary no, sa Biblia na may mga istorya pod ana nga legend lang na siya dili gyud na siya historical pero naa na siya message naa na siya mensahe. Later ato ra po niya nang hisgutan diri kung gikinahanglan. Kay dili po tanan literal ang naisulat sa Biblia. Na ay allegorical, na ay kanang kanang gitawag nato og agi po historical, pero dili tanan historical. Muna magkabangi po ta ana kanang pagsabot kay Katoliko mo ingon nga adi man to literal. Legend ra to, istorya ra to, fables pero naay message ang Ginoo, gipaagi lang og fables, istorya. mo na siya. Kaya ang atong mga scholar aning Biblia god padayong gatuon mo reach sila, moabot sila sa conclusion nga dili day tanang pasahe diha sabton literal. Naa day mga fables, istorya lang, pero naay mensahe nga mapupo na to. Kay kung atong iliteral pug kuno mo sango man. Mo ingon naman sila mawala naman sa siyensya. O naay mga batid aning nga i-explain nila ang faith pinagi sa science gani. In fact naay mga discovery ron nga through science nga ingon sila nga science kuno wala kuno na mo ila og Dios. Pero later on sa atong mga panginsusi naay mga scientist ron nga sa ilang pagstudyo kuno dili kuno tinuod nang giingon nila sa ilang kaubang scientist nga wala gyud Dios na agyud kuno ilang ipaagi galing science no kung mo research mo sa YouTube na inyo makita ninyo da mga videos inay mga scientist ron nga ilang i-prove nga naay Dios pinagi sa siyensya nga mo kabalo ana research mo. Okay, katong
Kana bang kani particular kahit ani usag yun sa atong i-priority o sa dagan sa tuntulaman ato pong hisgutan kining eleksyon. Kay hapit na po na itong eleksyon, no? 2016. Sa bagay lamdag sa kahitasan aning atong eleksyon kay nagkaguliyang mamputaan di ba? Dayon kining pamaagi ba nga an eye for an eye, tooth for kanang ngipon sa ngipon. Mo bitaw nga dunay pamaagis usahay ang atong gobyerno. Nga sige lang murag i-tolerate lang nga dili subayon ang balaod para lang gyud malimpyo, no? Para lang gyud malimpyo ang atong katilingban. Nga murag dili na i-apply ang kanang sa ato gyung teolohiya, no? Kanang lamdag sa kahitasan. Murag ato na lang yung gihimong option ang tawhanon ra gyud nga pamaagi. Pero kana makita man pod ang kuan, no? Naay lugar nga nalimpyo gyud ang ilang lugar pero pinaagi lagi og dili pagsunod sa balaod. Ni ang mga tao medyo nakumbinsi. Nga maayo maning kuan, maayo maning sanay pamaagi kay nalimpyo gud atong lugar. Pero kung magisgot og balaod mo di mapunta tumao. Kay wa man masunod ang balaod pero kay nalimpyo man. Nawala mo kuno mga adik-adik. Adi mo na lang yun ni atong himuong yung kuan o batayan kana bang sistema sa atong gobyerno. Bisan lang dili sundo ng balaod basta malimpyo okay na, no? Murag ba og ang tao, kitang mga tao napugusta og pili sa usa ka sistema nga dili unta Dios nun pero kay nalimpyo man pod. Ya, anhi kunutas Diyos nun, ya, di man kalimpyo. Sila nawagay mga komentaryo bitaw maingon nga, nang itudlo sa mga pari, itudlo sa mga obispo, kung muna atong sundon, kadugay naman Catholic country maning atong Pilipinas niya, wa man lagi masulbad yung mga problema, naaman dyan patay, droga, wa magsilbi. So, dili ideya ng sa simbahan, dili na siya dili na siya tinuod nga makalimpyo sa atong sosyedad. Mauna nga ni ay nay sistema sa panggobyerno nga nakita gyud na limpyo. Mao nang kini na lang gyud may atong sundon. So medyo lisod-lisod ning atong tulumanon kay usahay himuon man ang himuong basihanan kini mga sad experiences o kini bang mga darkness pod nga giatubang sa atong simbahan. Ang iyang mga weaknesses, ang iyang mga kakulangon mo ni himuon pod nga argumento, himuong rason nga dili nila himuong best option ang gitudlo sa simbahan. Para nako usan ni sa kining lisod usa ni sa dakong suliran sa atong simbahan nga dili siya paminawon tungod kay wa magud nakita ang iyang means, wa man makita iyang pamaagi nga nakalimpyo sa katilingban. Na ay usa ka pamaagi o sistema sa gobyerno nga dili simbahanon pero nakalimpyo man. So asa man ka tawo mo ingon nga diri ta kay limpyo simbahan away na himo na. Sige ra nag-ampo, sige ra wa na. Dili na siya kanang kining practical. So practicality. So no, lisod-lisod ning tahas atong tulumanon nga gibuksan. Buksan na to ugma kini ato ron overview ni sa atong tulumanon. Pero I tell you long, ako lamang ingnan nga walay tawhanong pamaagi nga mutunhay. Research ragod mo sa history, daghang kay mga tao nga nahimong inila pero wala gyud maglahutay ang ilang pagdumala. Bilang ko maghisgot og ngalan kay akong paninguhaon as much as possible dili ko mo specific. Gusto na ko general ang akong paggamiton ng mga pulong. Pero pasaylo ako usahay kung di nato malikayan. Pero as much as possible kung kuan akong likayan mo specific ko, no? Atong paninguhaon general terms atong gamiton. O kung paminaw ninyo nga natamaan ta
Hay tagpasaylo, no? Ang atong paninguhaon nga kining lamdag sa kahitasan dili gyud ni kuan, dili gyud matabunan. Okay, basig ingon mo agi po na kog pili-pili og mga pulong day na lamdag ang kahitasan dayon mayon kung ayaw na kay kuan murag madlok tayo mga suko ana. Ya murag pili-pilion na lang nato ang lamdag manubag putas Ginoo na. Di ba? Di po ko gusto nga mao na mahitabo sa atong tulumanon nga agi na tog pili-pili og mga pulong kay naghadlok tag dunay mga masakitan. Unya na lamdag sa Ginoo dili na lang nato malamdag distong tulumanon gumikan lang kay mahadlok ng dunay masuko. Mapahinumduman po noon ta atong sa kaso ba, no? Sa ginabuhi ni John the Baptist nga katubiya si John the Baptist giilungguan sa ulo tungod biya to siyang pagkatabian sa kamatuoran. Tabian sa kamatuoran, no? Kay kining kamatuoran gud itabi man gyud nato ni kay di man gyud ni itapigan nato, no? Isulti man gyud ni nya naa man gyud puy di kilikayan nga nadyoy masakitan, no? O na ang response pod ang isukli po dayon dili maayo dugoon gyud, di ba? Pero mamalandong sabta ako po ning na-share sa tulumanon nga giisgutan ni sa atong manager gyud sa estasyon. Giisgutan niya ni katong atong pag-celebrate sa Rizal Day nga kana bang natoy question nga ngano ba nga ang atong gihimong bayani si Dr. Jose Rizal naman untay lain nga ang uban may nga mas maayo to siya kay kuan gyud makigpatay gyud. Katumoy ang ngayan himuon yung bayani. Pero ang ato yung nahimong bayani si Rizal man gyud. Nya gituhuan nato tungod na kay atong mga hurado o kinsa na atong mga hurado pagpili kinsa ang mamahimong bayani. Ang ilang gipili kanang non-violent nga pamaagi. Dili duguon nga pamaagi so pakigbisog. O nganong ako nang gisgutan sa atong overview kay mao ni ang dagan sa atong tulumanon. Ang ato gyung i-emphasize ang core gyud, ang sentro gyud nga pamaagi nga sa gitudlo sa Christianity. Kining dag-on ang dautan pinagi sumayo. Kanang nasa gospel nga gi-emphasize sa atong Ginoo sa New Covenant teaching niya bag-ong kasabutan. Kanang kung bunon gani ka og bato, sa una sa Old Covenant gihulagway ng bunon kag bato balusan po nimog bato. Hingipon sa ngipon gud to. Pero sa New Testament gi-emphasize ang doktrina nga bunon gali kag bato, di nimo balusag bato, paan gyud. Suto pa kaayo. So di na literal noon ay lawom kayong buti pasaputan na. Unya kanang kung ubasa mo ana palihog basahan ninyo kung naamoy Biblia diha Romans chapter 12. Ako nang i-recommend ninyo kay mo gyud paborito kay na kung sulat ni Apostol Pablo sa iyang reflection sa New Covenant teaching sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang overcome evil with good. Ya pahinumdum po ni sa atong mga politiko karon nga napaghapon anang traditional system nila ba nga atakihon sila mahimo dauton ang ilang kaatbang para lang magkadaog sila. Pamalandungan na to na kita tanan kanang Romans chapter 12 gikan jud bersikulo 1 ngadto na sa kuan yung pagkahuman sumaong mahuman ba na no dito ron ako raw niya nang basahon pudris tuntulumanon. So mao na mga listeners no atong usbon ikasubo nato na katong mga drama o katong drama nga natunong aning orasa na-cancel sa no sa istasyon tungod aning atong tulumanon nga abrihan no sugod ni ugma pero ato nang gisugdan ron o overview ning atong gipauna ron preliminary samtang gapaabot puta sugat sa atong bag-ong tuig. So kining nahibilin nga minutos di na lang ko mo go further pa kay mga 3 minutos na lang ang atong pakigpulong ron ani atong overview. Ato lang hisgutan kining mga 3 ka minutos sa atong inline sa atong pagsugat sa bagong tuig 2016. Taga kuan bag-ong tuig naa gyud tay mga panaad. Kanang panaad nga common nato kanang duna gyud tatay kana bang kabag-uhan ba? Gikan sa atong pagkabuloyagon nga unta nga mahimutang buotan
Sige rataan na, sige rataan na guwis. Pero sige kapaltos. Sige gyud ka, di gyud masunod. No? Sige di masunod. Muna mamalandong tana, o kining atong tulumanon, atong paninguhaon nga mutabang ni. No? Iampo po ninyo ning tulumanon nga mo serve gyud sa iyang purpose. Kay ako tahor ako, parehas ra ninyong naminaw ron, masipyat sab ko. Una ang kinahanglan ko sa inyong pagampo. Ako di lang nako isulti. Iyon sana ako ni pangandam. Kay lisod kay ni og hinoon bisag lisod ni ato gyuning gitinguha. Nanalaw man unta ko ani pero murag di kay mura tawag man gyud sa Ginoo. Lisod kayo balibaran. Nahinumdum lang ko ni Moises nga balibad unta siya pero wa gyud tay laing choice kinahanglan dawaton gyud. Basta tawag na sa kahitasan. So, mga tinahod nga tigpaminaw, hope nga sa overview nga atong gihatag ninyo, murag nakuha-kuha na ninyo, murag di na mo matingala, unsa gyud ang dagan sa atong tulumanon, sugod ugma. Timan ilan to ninyo. Okay, mo out na ta. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, kining ubos nyo nga lagad nga naghatag og overview sa atong bagong buksan nga tulumanon, lamdag sa kahitasan o Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Waingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Unta ang atong pagsugat sa bagong tuig 2016. Naghatag og mga panalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa atong mahal nga inahan Mother Mary, sa mga santos nga kanunay nagtabag na to o mga anghel sa langit. Kini ang ubos niyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.